back and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Mary Jane. And that's what you've done. Tukuting ipakita ang papati ko nimo kung unsa ti kakamahal. Tuho ikaw lang. Cesar. Sigurado una kong mapamabdusan ti kanhigayon na, Jen. Aron dili ka na maadto pa suban. Jen. Cesar. I love you, Jen. Gusto ko mabati nga mahal sab ko nimo. Nga ako ang iyong pilion. Kat dili ko nimo pihaan, Jen. Sorry ko. Cesar. I love you. I love you so much. Napahimutang na nako ang panapton nga atong kalingkuran. Sige na. Lingkod na din Ganahan ka og butong, di ba? Magkatkat ko. Makamao ka? Wa ko'y dili buhaton alag nimo. Watch me. Habi! Ayaw na oy, kung dili kaya. Kaya lagi. Sige lang. Di ba sa kay taas ning maupunuan sa lubi? Relax lang diha. Hinay! Cesar. Asa ba ta paingon ha? Asa mo ko ni mo dad-a? Giuban na to si nanay unta. Nagasabot ra si nanay og gihatagan tag higayon nga mag-uban. Nag-uban na ta kanunay good. Asa lagi ta ba? Basta. Oh, Basta ron. Binusagak sa tubig ron. May busay ning napita. oh. Ganahan ko. Hinungdan nga diyan nakitaan ko ni Dapita one time nga nangahoy ko. Ako ginigitimanan. Itimanan ko ni lugara aron nga madati ka din. Thank you, Habi. Dali na, pagali. Uy. Bidagan ay. Jane! Jane, taas na ka na imong nahimutangan! Unsa? Ayaw, Jane! Tingalig, maunsa kasi yung pag-ambak! Watch me! Oh. May ambakit siya! Jane! Oh! Ipakuyawan gi ko nimo, ha? May silot ka karon. I wonder kung sa'yo mamahimo akong sila. Kini ay. Oh, Nga nagikukos ko nimo? aron masayon. Cesar. Wala mo silot. Kung mauni mamahimo akong silot every time na pakubaan ta ka, I will regular you to be happy. Damn it. Mudo na kasi mga nga nag-uban sila. Ug dili yun siya madawag kung dili kung matawag ka. Taas na kayong 10 days, Jane. Taas na kayo ang 10 days sa inyong panag-uban. Kinahanglang mahunong na kini. Kinahanglang masud na ko sa isina. Kinahanglang maputol na ang imong pagpakaroon ingnon, Jane. Husto na! Kay tingalig mahug pag-usab ang imong pagpati ngadto kang Cesar. Tungod sa gidugayon sa inyong panaguban. Oh, I'm sorry. I'm about to close. Di na ko mudawat og pasyente. Matod ko, So, this is your clinic. Madeline. Balibaran paghihapon ko nimo. Dili ba gihapon ko mahimong musod? Come in. Oh. Or should I lock the door?
Ikaw ang magigo. So, what brought you here, ha? Unsay akong ikaalagad kanimo, Madeline? Excuse me. Kapoy og barog. Oh, uy, Oops. Sorry. Ay. Do I offend you? Dili ba may mamuling ko din sa imong lamisa nga nagatubang nimo? I am more comfortable this way. Isa ka na kong akong tila, ha? Do you mind? Kung ipatong na ako ang akong duha ka tiil sa duwa ni mo ka pa. I don't mind at all. I know. And then more I like it. Can you take off my stiletto, please? Aron mas komportable ko. O dili sa matusok ang imong paa sa talinis na kong sapatos. Gladly. Yeah, so comfy. You are looking straight to my eyes. Why? Can't dare looking at my center? It's bare. Gihaon ako daan right at your bladder. I see it. I see it. Don't you wanna dive? Oh. Don't tell me, Harold, nga paliparan mo ka na. When mura kag irok ka ni Ato, na magsikag sunod-sunod sa bukog nga ni Adrin ako. Karon ka pa ba mo palipad kung kanus aandam na ko? Well, you mean... Kung kanus-a nagahukad ka na, busog na sab kuning higayuna. Usa? You mean, balibaran ko ni mo? No way. Dili ko mo to, Harold. Try me. Really? Even if I do that? Bisan Picasso mo pa ang imong miniskirt. And this... Stop it, Madeline. Magkago ka nagtangtang yan ang imong mga buttons sa imong blouse. What do you want? Your tongue. Stick to mine. Really? Maugi ka na ang imong gianhi? Uh-huh. Pues, ihatag kong imong gipangita. But I can promise you that I will be gentle, Madeline. Cause I won't... Talikod! That's it! Huwag ang imong samput! Gihubo niya ang iyang bagwas. I told you, I would be gentle, Madeline. Huh? Ah! Shit! Harder! Shit! Gitinuot sa kinig ko sa... Ay! Sakit! Animal! Animal ka rin pa kung sugat mapunaliw pa ko sa tibok na ko kinabuhi! Shit! Kasakit! Nagatuwalig mayong imong samput! Harold! Anong gikuptan niyo mo ang kong kamot sa kuluyo? Bangag sa imong... Sa kudo ka kamot ang iyong bagwas! Harold! Harold! Malisod ka sa paglihok, ani! Ay! Ang ako po! Rivera! Harold! Harold! Isa na! Harold! Kisakita na ko! Gibuyaan ni mga akong buhok. Huwag na ka na may upot sa kong liog. Harold! Sakit ha! Gisakita na ko! Harold! Enough! Shut up! Bangag sa imong... Shit! Kakusag siya pagkapak sa sampot. Naigo ang
Kasi sa labot sa bakos ka ganiya. Ow! Harold! Madeline! Move!